matod pa ni suspended Mayor Mike Rama, nisimang kuno si acting Mayor Raymond Garcia. Tungod kay wa naman na hisubay sa direksyon sa gustong mahitabo ni Mike Rama diha sa Cebu City Hall, ang mga action, ang mga decision making ni Raymond Garcia, mga kabombo. Like for example, si Raymond Garcia ug ang CPA, okay man ang relasyon. Si Raymond Garcia, acting mayor sa Cebu City, okay man ang relasyon sa Cebu City Government o sa MCWD. Walay problema ron ang Cebu City Hall. Sukad si acting mayor Raymond Garcia mo naglingkod, mga kabombo. Why samok? Dili pareha kaniadto sa dihang si suspended Mayor Mike Rama ang naglingkod sa Cebu City Hall, samok gubot kayo. Kontra niya ang taga CPA, MCWD o ang taga Kapitolyo, mga kabombo. Akong pangutana mauni, asa may klaro nga ni Simang sa mga naminaw ron, i-review ang presscon ni Mike Rama pag June 12 sa Plaza Sugbo. Paminawa og balik ang iyang tubag kung kanus-a mahuman ang BRT nga nakahatag og kahasol sa mga tao. Layo ra kayo ang tubag ni Mike Rama sa pangutana ni Engineer Greg Sinining kung kanus-a mahuman ang BRT, mga kabombo. Nangutana og kanus-a mahuman ang BRT. Ang tubag ni Mike Rama, ang iyang tubag nagisgot naman nun siya history sa BRT, mga kabombo. Layo ra kayo yang tinubagan. Basta kay daggan ang mga pangutana sa mga sakop sa media, ang tubag ni Mike Rama, layo ra kay sanan. Layo ra yang tubag sa mga pangutana sa mga sakop sa media. Onya, matod pa sa nasuspenso nga mayor, dili pwede nga dili siya makabalik sa Cebu City Hall. Dili kuno pwede nga dili siya makabalik sa Cebu City Hall. Wala kuno siya sala. Wala kuno siya labot kung ano nga dugay na sweldoan ang upat ka mga empleyado sa Cebu City Hall, mga kabombo. 10 months yun, why sweldo? Mga empleyado sa City Assessor's Office. Gilabay pa og laing department. Ikaw nga naminaw ron. Mutrabaho ka og napo kabuan nga why sweldo. Di lalim uy. Di lalim. Bisa pag ma-delay og tulo kabuan imong sweldo, magyaw-yaw naman gani ka, how much more og napo kabuan, mga kabombo. Nganong dugay man po gisweldoan ang mao mga empleyado sa diyang trabaho unya uway sweldo. Matod pa ni Mike Rama nga kinahanglan nga makabalik na siya sa Cebu City Hall. Kung dili man gani siya makakuha og hostisya, magpalaban kuno siya sa katawhan. Pangutana, unsa may mahimo sa mga tao sa iyang kaso nga giatubang karon sa ombudsman? Makatabang ba ang katawhan ni Mike Rama sayang giatubang karon nga kaso sa ombudsman? Dili man tingali maka-reverse ang katawhan sa order nga gipagawa sa ombudsman nga gipaubos siya sa preventive suspension sold sa unong kabuan. Dili tingali makausab ang katawhan sa gipagawas nga order gikan sa ombudsman nga gipaubos siya sa preventive suspension. Ang preventive suspension gituyo kana aron dili niya ma-impluwensyahan iyang kaso nga giatubang mao na nga gipaubos siya sa preventive suspension. Pero yun na pa. Nganong gamay raman kayo ang mga konsehal nga may kuyog ni Mike Rama atol sa ilang kalihukan sa Independence Day. Asa man di ay ang uban niyang mga kauban nga mga konsehalis. Si Don Hontiveros raman to og si Joy Pesquera ang mitambong sa maong kalihukan. Sinyalis na bakini nga wa na ganahi ang iyang mga kauban nga mga konsehalis nga mukuyog niya. Subay nini, matod pa ni Atty. Colin Rosell, ang nasuspenso nga city administrator, nga makabalik kuno karong buwan na si Mike Rama sa Cebu City Hall. Ila kunong gipaningkamutan, ilang gibuhat ang tanan para makabalik si Mike Rama sa Cebu City Hall. Dili pabuton ang 6 months. Ilang buhaton ang tanan nga mga pamaagi, legal nga mga pamaagi, para kuno nga makabalik si Mike Rama diha sa Cebu City Hall. Kung makabalik man gani karong buwan na si Mike Rama
sa Cebu City Hall, mobilid na jud ko aning Attorney Colin Russell. Unya, nagtuo ko mga kabumbo, nga katong iyang gisulti, pampabuhi rato sa dugo sa ilang mga supporters ang pasalig ni Attorney Colin nga makabalik dayon si Mike Rama sa Cebu City Hall, mga kabumbo.